Usa ka barangay kapitan ang gipusil patay sa Maguindanao del Sur. Comelec, gikasubo ang mga insidente, ilabi na nga nagkaduol ang barangay ug SK elections. Samtang Comelec andam na sa ipahigayng karong Sabado nga plebisito sa Marawi City sa pagbuak sa usa ka barangay. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Martes sa hapon, patay sa pagpamusil si Haji Basit Sangkala, ang barangay chairman sa Labu-Labu 2, Datu Hofer, Maguindanao del Sur. Sumala sa report sa Maguindanao Police Provincial Office, anaa sa sulod sa iyang sakyanan ang kapitan nga naghulat sa iyang asawa nga namalit og prutas. Kalit kining giduol sa wala pa mailhing sospek ug gipusil sa makadaghang higayon. Gikasubo ni Comelec Chairman George Garcia ang sunod-sunod nga insidente sa pagpamatay sa mga local officials sa Mindanao. Aminado sab siya nga mas init ang barangay ug SK elections subay na sab sa ilang mga datos. Nakakalungkot dahil wala pang kapangyarihan ng Comelec sa kasalukuyan. Wala pa kaming power under the Constitution sapagkat papasok lang ang kapangyarihan ng Comelec pagka nagkaroon ng tinatawag na election period. May mga pagbabasihan na ang Comelec kung saan pwedeng tingnan. Alin mga lugar ang pwedeng ilagay under Comelec control. Alin ang pwedeng maging i-classify na tinatawag natin na areas of serious concern. Sa Pikasbahin, gipangunayan ni Comelec Chairman Garcia ang preparasyon sa pagdumala sa plebisito nga himuon sa Marawi City karong Sabado. Kinialang sa pagbuak sa duha ka proposed barangay sa syudad. Buot ni Chairman Garcia nga ipakita sa katawhan nga andam kanunay ang Commission on Elections aron ipatuman ang hapsay, limpyo ug malinawon nga plebisito. The Comelec would like to prove that there is nothing to fear. That the voices of the people can be louder than even the barrels of the gun. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.